Mahingon sa inyong tanan din na mga kaigsunan, mga kagilaan, o atong ipadayon ng atong serye sa spiritual wholeness nga atong nasugdan sa miyaging tulo ka pagtuon nato o lakbit saysay atong natun-an kung unsaon nato pagdiskubre kung kinsa kita ang atong identity. Ikaduha, unsaon nato pag angkon ang kagawasan gikan sa rejection. Unya sa miyaging pagtuon nato sa miyaging semana ang kagawasan gikan sa kahadlok. Ining atong pagtuon karon atong mahipunting ang atong pagtuon sa unsaon nato pag-iskapar gikan sa pagdumalahan nga di na maayo kanang gitawag nato nga wrong control, abusive control. Nako'y basahon sa Bugna o sa Pinadayag Kapitulo 2:20 o sarang basahon nato no ining udto. Bersikulo Kapitulo 2 Bugna or Pinadayag Kapitulo 2 bersikulo 20. Nanungod kini sa simbahan sa Tiatira nga gisaway sa Ginoo pinagi sa messenger anghel. Apan ang ako'y kasaway kaninyo mao kini, ginapasagdan lang ninyo ang babae nga si Jezebel nga nagapaka-aron ingnon nga propeta. Ginapasagdan lang ninyo siya nga mutudlo og mupahisalaag sa ako mga alagad. Nagaingon siya nga dili dautan ang papakighilawas gawas kaminyoon ug ang pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Diyos. Ang hulagway dinhi nga sulat ni Juan na pinag-usab sa pagtultos balang nga espiritu nga nahimong pananglitan sa usa ka pagdumalahan or control mo ni si Jezebel. Usa ka babae. Kinsa man ni si Jezebel? Umingon ganitag Jezebel sa Biblia. Ang atong mahuna sa atong pangunahuna mao na nga dautan gyud kay dautan man ni siyang babae, demonic. So naa ang gitawag nato nga witchcraft na kanang pagsimba sa mga demonyo. Pero dili lang kana kundi ang iya gyud nga kinaiya, ang iya gyud nga batasan nga iyang gikontrolar. Ang iyang bana nga si Haring Ahab. Sumo ni atong makita sa mga tao nga abusive or control freak o naabiyay daghan nga mogamit sa ngalan sa Ginoo. Naabiyay daghan nga ingon sila nga reliyoso pero ang ilang pamaagi mauni nga dumalahan nila nga ikontrol nila ang ilang mga ginsakpan. Kay balo naman kamo kung unsa kining mga grupo nga ingon ani ang ilang kultura kay ang ilang leader control freak. So kini si Jezebel ang halimbawa nga napasagdan. Mo nang gisaway sila sa Ginoo nga gipasagdan ninyo. Dili unta kini siya makapadayon kung dili pa siya ninyo gipasagdan. So ang batasan nga pagkontrol ni Jezebel extreme yun sobra gyud kaayo nga kadautan nga mo ni gigamit sa balang nga espiritu nga siya ang pananglitan sa usa ka demonyo nga nagakontrolar, usa ka espiritu nga di maayo nga nagakontrolar sa simbahan sa Tiatira. Diha sa Isias 47 naaputay mabasa din na nungod sa usa ka reyna nga dili maayo reputasyon o naggamit pod og mga sorceries o mga nagpanagna siya dili sa Ginoo kundi tungod kay nadumalahan po siya sa malain nga espiritu. Ug labi na gyud dinhi sa Bugna 2:20 nga atong gibasa nga siya nagtudlo gyud o nag-impluwensya sa simbahan nga mo simba sa Diyosan o mo introduce po sa immoralidad sa sulod sa simbahan. Kinsa man kini si Jezebel? Si Jezebel mao kini ang giasawa ni Haring Ahab. Ang
iyang kinabuhi mabasa nato sa unang hari, 1 Kings kapitulo 16. Basahan ko sa bersikulo 31, mao ni gisultin hinungod sa kay Haring Ahab. Wala pa siya dinhi si Haring Ahab makuntinto sa pagsunod sa sala nga gihimo ni Jeroboam. Gipangasawa pa gayon niya si Jezebel nga anak ni Itbaal nga hari sa Sidon o mialagad o misimba sa Diyos na Baal. So si Haring Ahab, Hudiyo, napanunod niya ang iyang gingharian kay Haring David. So siya usa ka Hudiyo ug dapat nga di siya magpakig asawa sa mga dili mga Hudiyo nga mga kababayenan. Ug wala niya tumana kay yung padini wala siya kontintos pag sunod ni ini iyang gipangasawa si Jezebel. Si Jezebel prinsesa sa Sidon, kay anak siya sa hari sa Sidon. Ug kining mga taga Sidonia nagsimba sila kay Baal. Kini si Baal usa ka Diyos-Diyosan nga nahanungod sa murag Ginoo ni siya sa kalayo, God of Fire. Pero ang kahulugan anang Baal nga gilambitan dinhi nga misimbas diri sa unang hari nga okay. Sa unang hari nga Itbaal, na anak ni Itbaal ang iyang amahan ni Jezebel. Kini si Itbaal, kini ang kahulugan na nga nagkuan gyud kanang devote kay Baal. So ang tatay niya devote gyud o follower kay Baal. Now, so nakita nato dinhi nga sa naging reyna na si Jezebel. Siya ang may kontrolar sa iyang bana nga mao si Haring Ahab. So mao gyud ni ang mahitabo. Dili siya makukontrolar kung dili siya nagpakontrol. Mauni ang sayop ni Haring Ahab. O wa siya magdahom nga siguro nga mahitabo ni sa iyang relasyon sa kay Jezebel. So tungod ana nagkasayop gyud si Haring Ahab. Kung dunay usa ka otoridad ang usa ka hari o kinsa man presidente o kinsa may naa sa gahom, dili na buting nun nga dunan siya absolute power. Kay delegated lang ang iyang gahom sa Dios. Ang hulagway sa otoridad sa gobyerno kung unsa man nga pangagamhanan din sa yuta, dili siya absolute sa iyang gahom, kundi under siya sa Dios. Kay ang Dios mao gyud na siya ang may absolute, unsa man sa Bisaya ni absolute mo bang wala makakontrol sa Ginoo kay siya naman ang nagkontrol sa tanan. So ang pag-abuso sa gahom, ang paggamit sa gahom sobra nga dili na para sa ikahimaya sa Ginoo, kini abuso na sa iyang mga subjects. For example, sa hari ngadto sa mga tao. Mao ni hinungdan nga ang control mahitabo kay ang namuno, ang pangulo o ang leader, ang iya nagigamit ang gahom nga to lord over, murabag iya nang ikontrolon ang mga tao tungod kay masayon kaniya siguro nga matuman ng iyang kabubuton kung kontrolado na niyang tao. So, yun ang mga diktador, muna na ang mga tao nga gitawag sa English pang mga despot, mga tao nga sakim, hakog sa gahom. So, usay man na biktima kita niya na tungod kay
dunay mga tao sa atong palibot nga di kita galaom nga ingon ana ang ilang pagtamod sa leadership nila. Mahimong ang ginikanan, ginakontrolar niya ang ilang mga anak, mahimong sa kapastor, ginakontrolar niya ang mga membro, mahimong sa kumpanya, kung di nagtrabaho sa katao, ginakontrolar niya ang mga empleyado. Mga institusyon nga may mga leader, dunay espiritu ni Jezebel na ginapakita na kining si Jezebel diha sa unang hari 18:4 makita nato nga ang iyang impluwensya may kuyanap gyud, may spread na ba, may kuyanap na sa ubang mga hari nga misunod kay Ahab. Pero dinhi sa unang hari 18:4 adunay usa ka propeta nga pangalanan nga si Obadiah. Nagtago siya og isa ka gatos ka mga propeta sa duha ka langob. Tag 50 sa matag langob. Ug gihatagan niya sila og pagkaon ug tubig. Nganong gitago man niya dito ang mga propeta? Kay patyon man ni Jezebel. Kay once gani nga ang dautan mo hari na mo control, gusto niya nga ang mga matarong nga mga Diyos nun nga mga tao iyang papason. So mao ni nga gitago ni Obadiah dito sa mga langob para di makita ni Jezebel. Samtang iyang gitago dito ang mga maayong Diyos nun nga mga propeta, si Jezebel naman adunay 450 ka mga propeta kay Baal o 400 ka propeta kay sa Diyos-Diyusan nga si Asera. So 850 mo ni ang mga propeta nga nagkipag-away ni Elijah, ni Eliseo o ni Elias, I mean. So mauna ang mahitabo kung pasagdan ang dautan nga maoy maghari, ang mga mataro nga mga tao masupres. Ito na mao ni ang kung ang dautan mo'y maghari, parehan ni Jezebel dunay porma sa pagkadiktador, sa pagka-oppressive sa ilang paglumalahan sa iyang gingharian. Ug bantayan nato ni nga espiritu kay nagaabot kini bisan sa daan sa Bagong nga Testamento sa panahon ni Pablo. Ikaduhang Timoteo 4:3. Pahimagno niya kini kay Timoteo. Ingon niya, kay moabot ang panahon nga ang mga tao dili na maminaw sa tinuod nga mapagtulunan, kundili ang ilang gusto maulang gayud ang ilang sundon. Mangita silang mga magtutudlo nga magahisgot lang sa mga gusto nilang madunggan. Dili na sila maminaw sa kamatuoran, kundili sa mga pagtulunan nga tumo-tumo lamang. So si Jezebel mauni ang hulagway sa espiritu ni Jezebel. Sa simbahan usahay na ay mga nagdumala sa simbahan ngayon ani ang ilang patakaran. Kung may mga nakakasubo, di man muntanan, pero may mga pastor nga mingon nga, kung makatugyan ka mo sa inyong kalag kanako, nganong di man mo katugyan sa inyong bulsa. So, ilang gipilit usahay ang mga minro maghatag ikanapulo, kanang ito nga tithes and offering. Kung dili makahatag o nakapok ikanapulo na mga grupo nga itiwalag nila kay control freak. Di pa doon ay simbahan nga magtudlo sila nga kung di ka magpamimbro sa mong simbahan, di ka maluwas. So, himuon gini mong tanan aron gyud mabulahan ang simbahan. Maghatag ka, himuon mo ni magsakripisyo ka sa simbahan. Kay basin o matiwala ka, di na ka maluwas. Kaya baro kita nga di na ang sakto nga pagtulunan sa Ginoo kay ang kaluwasan dili sa atong pagpamimbro. So mauna nga ang mga membro naa ang kahadlok nga kung dili sila magpasakop o dili sila magpakontrol,
base itiwalag ang dili na kumaluwas. Daghan sa ilang nga nadayaan sa dili eksakto nga pagtudlo. Kaya ang pagkamimbro sa simbahan, dili nang paagyang kita maluwas. Diha lang kita maluwas ato pagginulso sa atong sala o pagdawat ni Ginoong Kristo nga Ginoo maluluwas. Dili sa usa ka simbahan. May simbahan ba nagpalansang sa cross? May simbahan ba nagsakripisyo sa iyang kagulingon para ibayad sa kasalanan nato? Si Kristo lamang. Siya ang Diyos nga nahimong tao ug nagpalansang sa cross para mabayaran ang atong kasalanan, mapasaylo kita. Kunya, sa dihang si Elias ug ang propeta ni Jezebel nag-contest dito sa bukid sa Carmel. Kunya, gipildi ni Elias ang propeta ni Jezebel. Gigamit ni Jezebel pud ang pangpanghadlok. Kaya mo gyud na kung may control, hadlok ko niyang tao. Diya sa unang hari 19 bersikulo 2, busa gipadadaan ni Jezebel og mensahe si Elias nga nagaingon, hinaot pa nga silutan ako sa mga Dios sa hilabihan gayon. Kung ugma sa sama ni ini nga oras, dili ko ikaw mapatay sama sa gihimo mo sa mga propeta. Gigamit niya ang pagpanghulga. Nahulga si Elias mo tumidagan sa paingon sa south ngadto sa para mo iskapar. So mao ni ang espiritu nga dili sila mudawat nga ang kamatuoran ang Ginoo maoy mo patigbabaw sa ilang nga leadership kundi gamiton nila kunuhay ang religious or unsa man nga para man madayaan ang mga iya sa Dios. Pero ang ilag yun nga tuyo, ikontrolar nila ang mga katawan sa Dios. Unya, napoy insidente sa unang hari 21, bersikulo 5, nga si Haring Ahab, wala siya, gusto niya ang vineyard, ang talamnan, na ay usa ka luna sa yuta nga gitamnan og mga ubas na ang tag-iya niini si Naboth. Unya gituan siya ni Naboth nga ako ning paliton, name your price kung unsa imong pila may imong gusto. Pero mo si Naboth nga di namo ni baligya kay gikan pa ni sa mong katigulangan. Ihirin siya ni may sentimental value ni. Nag-uul si Ahab kay wa niya maangkon. Pagkabalo ni Jezebel diha sa unang hari 21 bersikulo 5, giadtuan siya ni Jezebel nga iyang asawa og ipangutana. Nganong nag-uul ka? Nganong di ka mukaon? Mitwag siya sa iyang asawa. Giingnan ko si Naboth nga paliton ko ang iyang ubasan o bayluan ko kini og mas maayong ubasan kung gusto siya apan wala siya musugod. Mingon si Jezebel, dili ba hari ka man sa Israel? Bangon og kaon paglipay kay ihata ko kanimo ang ubasan ni Naboth nga taga Israel. So, imbis nga si Ahab mao imo desisyon, karon si Jezebel na kay kontrolado na niyang hari. Yang gihulga si Naboth, in fact, yang gipatay si Naboth para maangkon ni Ahab ang yuta nga iyang gusto. So, nagtanaw kita sa espiritu nga pariho ni Jezebel nga nakaapekto sa mga leadership karon nga usahay ang mga tao nga nagapasakop kanila na damage ang ilang pagrespeto sa leader or na damage ang ilang pagtanaw sa Dios o na ulipon sila o sila nakaangkon o mga murag naguba ang ilang pagtanaw silang kaugalingon man. Si Jezebel mao ni ang hulagway sa espiritu nga nagkontrolar nga nakahatag og damage sa kasing-kasing ug sa spiritual life sa mga Kristiyano
usahay ug di kita magbantay, kini siya nga espiritu mauni ang mauni mo kutagaan ganig tsansa ang diablo nga makakontrol mo control gani siya. Gamiton niya ang tanan nga paagi pareha ni Jezebel para man nga makaangkon siya ang control sa kinabuhi sa mga tao. Abi ninyo may mga nagsimba sa mga simbahan diri sa Singapore nga dugay sila nga wa na mobalik og simbahan kay nasilo sila sa pastor sa una. Dunay mga leaders sa una silang mga simbahan ngayon ani ang batasan. Nga imbis nga pareha kay Kristo nga mag-alagad, magpakumbaba. Kanang gitawag nato nga servant leadership. Di ba? Ingon ni Kristo sa Juan 3:6 sa naghugas sa mga tiil sa mga gidutunan. Ingon sa nga, kini akong gihimo aron sa pagtudlo kaninyo nga kinsa ang pinaka una sa inyong tanan, siya ang pinakasulugoon sa tanan. O kinsa ang gusto nga ipaibabaw, siya dapat ang pinakaubos sa tanan. Kini akong gihimo aron himuon sa ninyo kay bulahan kamo ko inyo kini gihimo. Pero unsa man ang mga leaders karon? Bisan sa simbahan adunay mga leaders nga nagaabuso, ginakontrolan nila ang mga membro nila. O naghang mga kulto din sa atos Pilipinas ngayon ani ang ilang leadership. Basta mga kulto nga mga grupo na ang gini ingon ani gid ang ilang nga patakaran. Ang wala kagawasan ng mga tao. Gawas kung himuon mo na may pagpanghulga. Dili mo na. Sa tinuod nga pamilya sa Dios. Gawas nun ang tao nga magasulod, gawas nun usab siya nga mogawas. Dili nagkontrolar sa tao. Karon ang pangutana kay ingon diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 nga mga abot kini nga espiritu. Di na sila maminaw sa mga eksakto sa pulong sa Ginoo. O kung ikaw o ako na biktima ni ini nga mga tao, mga leaders sa una niya, mo na nga moingon ta sa una na mga tao karon nga nasakitan gyud sila, na-stumble. Mutuo ko ang mga tawhanan na pangwarta man ng reliyon. Mutuo ko na nila, wa man sila pagkaiba. Tanan nga mga tanan nga gamit sa Biblia, pangwarta lang na. Masakit ato dughan nga duna sila'y pagtanaw nga murag ilang sweeping statement nga tanan nga nagtudo sa pulong sa Ginoo parihala na sila. Dili baya nga igsoon. O kung ikaw niya nagatambong sa atong Bible study, ingon ana imong kaagi sa una, nagian sa una, munang naglisod ka magbalik, kaya stumble ka. Hinautun tang ablihan nimo imong pangunahuna, magkonsiderar ka nga mamati ka sa pulong sa Ginoo utro kay dili mayo na nga doon na kita shipping statement nga kung may nahitabo sa una kanimo pareha usab karon. We can learn a lesson, no? Kung sa may nahitabo sa una, magka-learn kita ng leksyon. Magbantay na kita karon. Karon ang pangutana kung sao man nato nga kita kung sao man nato pag-deal, kung saon man nato nga kita okay. Una sa tanan, sa di pa kita sa kung saan na ito pag-deal, kanang epekto. Atong tanaw ng unsay epekto. Kung ginakontrolar kita sa usa ka abusado nga tao, nga leader, or usa ka may otoridad.
Pare sa ginikanan mo ni epekto usahay. Kay naay mga ginikanan, may mga inahan nga kana bang ginabibi-baby nila ilang anak. Misag edad ng 30, 40 anyos, ginabibi-baby pa niya po nila anak. Di kay walo mo desisyon na noon ng ilang mga anak. Kay sila ang mo desisyon. Kay murag wala na gyud eksakto nga madesisyon sa iyang anak. Mahimupod ka na nga himuon sa kabahan nga to sa iyang asawa. Nga di ni siya mosalig. Dili kita nag-asawa sa usa ka babae aron himuon nato nga sulugoon. Dili kita nag-asawa sa usa ka babae aron himuon nato nga tagalabalang kundi ato siyang katimbang. Dili under nato kundi katimbang. No? Gikuha ang babae sa atong dughan, dili sa atong ulo kay aron pareha kung equal ka nato kay kita man ang leader. Dili po sa tiil aron na atong tamakan kundi gikuha gikan sa atong gusok aron katimbang nato helpmeet ug helpmate. So dili nato i-control ang atong mga asawa. Tagaan nato sila og pagsalig, respeto. Kung ang ginikanan ikontrolan niya ang iyang mga bata, usahay ang mga bata musuki ba kay ingon diya sa Episo nga do not provoke your children. Di nimo pag i-provoke kanang provoke sa Bisaya. Mura bag itulod nimo ang tao nga ang bata nga magtanom og dumot. Tungod kay kun i-control ang usa ka bata, maingon man na sa sulod niya sa iyang kasing-kasing nga mudako ganiko. Kay gamay pa man ko karon di pa ni ko mahimo pero kung mudako nako naa ang pagdumot mo na ang may tabo kung di eksakto ginaabusahan ginakontrol ang usa ka bata. Dili paghigugma ang pagmatuto sa usa ka bata. Sa Episo kapitulo 5 mao ning relasyon gyud sa mag-asawa. 21. Pagpasakop kamo sa usag-usa agi pagtahod kay Kristo. Dili kay asawa babae lang siya ato siyang abusahan. Usahay sa atong mga bata sa eskwelahan mo ning resulta doon ay mga bullying, no? Ginabully bisan gani sa internet na ay mga bullying. Sa mga boss sa trabaho usahay patrabahoon. Diri sa Singapore usahay doon na kita mga kababayan diri nga YD off, why bakasyon. Yung trabaho nila hangtod sa alas 12 usahay ang tulog nila tag 5 lang ka oras. Usahay nubo pa niya tungod kay pati-pati ang trabaho. Ang giingon sa Biblia nga sa Episo nga ang mga empleyado mutuman gyud sa ilang mga boss pero di pud na nga abusahan. Magpasakop pero dili gyud angay nga abusahan. Sa spiritual nga bahin na ay gisabdong o gibadlong ni Ginoong Kristo nga grupo sa Bag-o nga Testamento, ang mga grupo nga reliyoso gitawag nga mga Parisiyo. Gibadlong sila ni Ginoong Kristo nga giingnan sa Matthew 23 versikulo 4. Gisangunan nila ang mga tao sa malisod nga mga tulumanon. Apan bisag gamay wala sila mutabang aron mutuman ang ilang gisugo. So ingon ani ang mga abusado nga mga leaders bisan sa simbahan. So kung dunay tinuod nga paghigugma sa kasing-kasing tungod sa balaan nga espiritu, mubunga gyud ni pinaagi sa self-control. Ingon din sa Galatia 5:23 nga ang usa ka tawo lalo labi ni sa ka leader kung duna siya'y paghigugma o na-control siya sa balaan nga espiritu, aduna siya'y self-control, pagpugong sa kaugalingon. Susubo no tungod kay ang relihiyon mauni ang pagkontrolar sa tao karon spiritually. Naa ang unudnon, yawanon, demonic na pagkontrol sa tao ginagamit ang relihiyon. Gisabdong o gibadlong ni Propeta Isaiah sa iyang sinulat ang mga tao nga
maayo lang sa ilang religious nga appearance, sa ilang pagka-religyoso, pero actually, mga abusado. Sa Isaiah 58, versikulo 5 ug 6, kung magpuasa kamo, magpinitin sa kunuhay kamo, nagaduko ang inyong mga ulo nga dawkugon, ug nagahigda kamo sa abo nga nagabistig sa sako. Mao ba kana ang gitawag ninyong puasa? Nagaunahuna ba kamo nga makapalipay na kanako? Ang matang sa puasa nga gusto ko, mao ang puasa nga inubanan sa matarong ug husto nga kinaiya. Hunungan ninyo ang pagpangdaog-daog ug bilanggo sa mga inosente ug hatagin ninyo og kagawasan ang mga dinaog-daog. So ang sukwahi niini nga pagdaog-daog mao gini ang usa ka tawo nga nakaila kay Kristo. Adunay gahom nga gikan sa balang nga espiritu. Adunay gahom gikan sa cross ni Ginoong Kristo. So unsa may itong himuon nga aron dili kita maulipon sa niini nga sahi nga pagkontrolar sa usa ato pang titulo ni atong pagtuon so anto pagkalingkawas sa usa ka pagkontrol kagawasan gikan sa pagkontrol sa mga tawo nga nagabuso kanato. Una, musurrender kita sa kay Ginoong Kristo. Kay siyang atong agalon nga tinuod. Ang nitabo sa Kristohanon, gikan kita sa yawa, gingarian sa kangitngit, ang hari nato sa una, ang hari sa kangitngit mo ng yawa, nabalhin kita karon sa gingharian sa kahayag o ang hari sa gingharian sa kahayag, si Ginoong Kristo. So dili kay ingon nga nakuha kita sa dumalahan sa diablo, sa yawa, nga karon kung naa na kita kay Kristo, nga wala kita'y hari, napagipod ng hari, gikan sa hari sa kangitngit, nabalhin kita sa hari sa kahayag. O unsa man siya nga sahi nga hari, abusado ba? Of course, dili. So, nasakop kita sa gingharian sa Diyos. So, ang gingharian sa Diyos, ang naghari usa ka maluluyon, mahigugmaon, matinumanon na hari, nga mauna ang Ginoo nato. So, ang atong unang himuon yun nga itamod nato nga siya ang hari nato. Atong isurrender ang atong kasing-kasing o itamda nato nga siya lang yun ang may otoridad sa atong kinabuhi. Kadua, paghinusulan nato ang mga sayop nga pag-respond. Ang sayop nato nga mga reaksyon sa mga pag-control ka nato. Usahay kung gi-control kita, mag-control kita sa uban. Tungod kay permita kasabaan sa ato amahan, sige po ta kasaba sa atong manghod. Di na eksakto nga rason. Tugay si paol nanta sa atong amahan, si paon man nato atong manghod pod para makabahos ta. So ato panghinulsulan na usahay doon na kitay sayop na pag-react sa mga pang-abuso nga gihimo sa tao kanato. Usahay ato nang giinom, take the drugs, himo kitag mga malain nga mga butang, sugal unsa ba kay ato ng reaksyon tungod sa kasakit nga ato na hayaguman gikan sa mga tao nga nag-abuso kanato. Ikatulo, atong dawaton o ilhon nga sayop kita nga nagpakontrolar kita. Usahay naamantay panahon untang nga dili magpakontrolar pero mo nagingon ni Juan sa simbahan sa Tiatira, inyong gipasagdan si Jezebel nga mo kontrolar kaninyo. Presa ng mga bisyo. Now, nagsugod lang na sa gamay. Pero gipasagdan lamang. So, dawato ni nato kung natay problema sa bisyo nga sayop gyud ni. Doon ako'y silingan sa una. Ang iyang pangalan si
si Tiago, si Nung Tiago. Sinabalaan niya nga ako bagong Kristohanon, kasuroy ko sa ilang balay na kay Istoryami. Ingon niya na ako. Kaya batik ko sir nga nagbasa na mga Biblia karon. So nga, samtang ga istorya kami, sige po siya panigarilyo. Unya, nagilom na ko. Yun niya nga, maayo na. Basa kag Biblia nga, bata ka pa. 18 anyos pa ko niya itong panahon na. Unya, mingon siya sa iyang kugulingon. Mingon siya ka na ko. Mingon niya. Ibalo mo ko nga, kining akong gihimo karon, kining panigarilyo, di man ginisakto. Gasunog naman yung kwarta ni. Kadaot pag ginis akong baga, pero kay 14 anyos pa na ko ni nasugdan, hangtod karon nga 50 anyos na ko, sayang man ang undangan. So, naglibog ang akong pangunahuna atong panahon na kay bawo siya nga sayo, pero di niya maundangan. Nga naman, tungod kay mauna, nag-surrender na siya nga mauna niya akong kaibtangan. Wala ko mahimuan ni. So, una gyud nga tong batunan, dawato na to nga di ni maayo o atong tuuan nga may alibyo, may solusyon. May kaygayunan or may paagi nga mawala kini nga butang sa imong kinabuhi. Unya, kung doon na kay mga pagdumot sa mga tao nga nagkontrol sa imo, nag-abuso sa imo sa una, patawaron nimo, pasayloon nimo. Kang pagpasaylo, dili na para sa ila, una sa tanan para na sa imo. I-release ang mga kaligut-gut o kasuko. Ingon pa ni Ginoong Kristo, ang pagpasaylo dili ng kapito, kundi 70 times 7. 70 piluon o kapito. Buting nun nga magsigil lang ito pasaylo sa mga tao na kasalanan nato. Lifestyle ba? Maunay pagpasaylo. Ang pagpasaylo, mauning pag-release sa atong mga kaligut-gut. Kaya kanang kaligut-gut mo na pweso na hilo na sa atong kasing-kasing. Kung na kay kaligut-gut natin, kaligut-gut mo, nagbutang kita og hilo, nag-inom kita hilo sa atong kasing-kasing. Sa atong kasing-kasing, unya mo na'y nakahilo ka na ito nga maapituhan ang atong relasyon sa uban. O dili gyud ka atong putlon yun. Kung dunay mga relasyon, bisyo, unsa man nga nagakontrol ka nato, putlon gyud nato na dili sa atong gahom kundi pinagi sa gahom sa balaan nga espiritu. Gingon di sa Sikaraya kapitulo 4 bersikulo 6, dili sa akong gahom kundi dili pinagi sa balaan nga espiritu. No, di mo na makontrolar, di mo na maputol kundi pinaagi lang sa balaan nga espiritu. O atong ilhon nga kung sa atong fellowship, kung sa simbahan, kung diin man nga adunay mga espiritu ni Jezebel, kung dunay hulagway o makita na to nga na mga tao nga abusado, atong iampo nga ang Ginoo mutabang ka nato nga tagaan kita kagawasan. O magampo kita for healing, complete healing, na makuha ang atong pagdumot, na maayo gyud ang atong kasing-kasing makatuunan kita pagigugma sa ubang mga tao nga atong gikaligut-gutan. Unya, kinahanglan makabalo kita nga mo ingon og yes or no asa mulugar kita. Ang problema usahay kining di kita kabalo mo balibad. Kinahanglan kibalo kita mo balibad. Kibalo kita kanusa kita mo ingon og oo. Kibalo kita mo ingon og dili. O labing gyud sa tanan, magapanugyan kita kay Kristo. Kay siya lang yun maghatag ka nato og kapawayan. Giingon pa sa Matthew 11, bersikulo 28-29, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Sunod kamo o magpatudlo kanako kay malumo ako o mapinubsanon.
makapahuway kamo, kaya ang akong pagtulunan sa yon sundon, ug ang akong sugo sa yon buhaton. Ang kapahuwayan, dili kay wala kitay responsibilidad, kay isangon ganin nato ang yugos niya sa ato liog. Ang iyang giingon din nga, ang iyang yugo, ang iyang pagtulunan, ang iyang kabubuton, dili bugat, masayon. So, ang kapahuwayan, diha lang gyud kay Kristo. Murag kung atong magpanugyan kita kanunay sa iya, kung atong itugyan ang atong kasing-kasing kaniya, tagaan kita niya og hiling sa atong kasing-kasing. Di ba? Muna yung saad din nga, tanan nga nabugatan, tagaan niya og kapahuwayan. So, kung dunay mga senaryo, dunay mga relasyon kita o kamo nga ingon ani, toxic na relasyon, dili dapat ninyo nga i-tolerate kini nga paundayahan ng ninyo nga the more nga imo kini pasagdan, the more nga kini mo maguba sa imong kinabuhi. Ang saan ni Kristo sa akong pagtapos sa Juan 8:36, busa ko ng anak sa Dios mao ang maghatag kanimo og kagawasan, gawas nun gayud kamo. So inaunta nga maka-iskapar kita, doon na kita kagawasan gikan sa niini nga mga pagkontrolar sa atong kinabuhi. Tawo man, bisyo man, o institusyon man, unsa man na. Nautunta nga sa pinagi sa gahom sa banal nga espiritu, pinagi sa gisaad ni Hesus Kristo, makalingkawas kita o makaangkon kita tinuod nga kagawasan sa ingon sa Juan 8:36. Siya maghatag kanatong kagawasan o gawas nun gyud kita. Tinuray nga pagkagawas nun, magampo kita. Salamat Ginoo nini nga udto sa imong pagpahimangno sa imong pulong. Kay kami Ginoo nagkapuyo sa kalibutan nga puno sa mga tao nga dili hingpit, broken ng mga tao, broken world. O biktima kami Ginoo sa pag-abuso o biktima kami Ginoo sa mga tao nga konstitusyon o sa man nga unod nun o sakim sa gahom. Salamat Ginoo kay sa diha kanimo makaangkon kami tinuod nga kagawasan. Giampo nga mo makaigsuonan, galaan, makailan ni Ginoong Kristo nga Ginoong manluluwas kung ang siya nagsaad nga siya makaangkon og kagawasan o kini nga kagawasan tinuod gayud nga gawas nun siya. Unta kini Ginoo pabilin sa mo kasing-kasing kini ang giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga Ginoong manluluwas. Amen.